Nagpuyo ba ka sa tinuod nga ikaw o nagpatago-tago ka sa usa ka maskara aron makasabay sa gusto sa katilingban? Kini nga pangutan na kay interesting kay ni, especially sa among topic kaganina sa psychology, mga types of personality sa mga tao, and we discuss lots of um, types of personality, no? Sa among klase sa theories of personality, among natun-an ang ideya ni Carl Jung bahin sa persona. Ang ang ato di ay mga ginapakita sa kalibutan kay usa ka maskara. Kag daghan kayo ta gina-wear nga mask just to fit in to the society, no? Makaka-fit in ra gyud ta sa katilingban kay mahadlok ta nga ma-reject sa uban. Nagabalo ba mo sa atong modernong panahon, daghan ka nato ang naningkamot nga ma-fit in sa standard sa uban. Mahadlok ta nga i-reject ta kung kinsa ta, no? Kung ipakita na to ang ato ang pagkakita, hadlok ta nga husgahan, hadlok ta nga i-criticize, hadlok ta tagaan og mga negative opinions sa uban. Pero ang pangutana mao ni, gikinahanglan ba gayud nga magpabilin ta nga magtago-tago sa atong persona? So kung magpabilin ta nga nagdala sa og maskara, kanus-a panato matungkad ang tinuod nga pagkakita? Kabalo ba mo nga ang Ginoo nagbuhat kanato nga adunay katahom og kamahinungdanon, no? Og wala siya nagkinahanglan nga magpaila-ila kita sa lahi sa atong tinuod nga pagkatawo. So mao na ako ang nahuna-hunaan nga i-share sad ninyo kay dapat natong hinumduman na kita mahinungdanon natay value, di palangga ta sa Ginoo nga despite nga nitalikod ta niya, despite sa atong nga kita makasasala, pero beyond to that kay gipalangga ta sa Ginoo. Kag dili nakabase sa pagsabot sa uban, kundi sa gugma og pag-amuma sa Dios kanato. Kag usahay ang pagpuyo sa tinuod natong kaugalingon mauna ang sinugdanan sa tinuod nga kagawasan. Karon, ang pangutana, unsa man ang imong persona karon? Tinuod ba kini o usa lamang ka maskara? Mayong hapon o amping kamo kanunay. God bless. Bye-bye.